na to gigayad, coach. Ingon sa kong lolo, ang tao nga kabuangon, igay daw sa duldul bisag isa lang ka oras. Ano din na, coach? Wadyo ko masayod sa mga nana, coach ba? Mao lagi. Man ani mga isa ka oras basig maulian siya. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Kaya itong vaccine, guys. Ipas maduhon man din eh. Okay lang yapon, kusog yapon ni Kinomo. Wala itong vaccine, no? May tao na to. Wala tong baktir ka. Asan nga to patulong? Ay na, wala problemahan sila to. Ako pagitaon. Tara, tao na to. Baliw ka yata eh! Asa ka namang pangitaon to, no? Asa man to? Asam to pangitaon to. Tara, dito sa unahan. Tara. Hapon na. Asa man na to pangitaon atong baksir. Paminaw na ko aning. Nag-aarog ito diri. O ko to bo. Alas 5 na. Pero pa na imong lolo ba? Isa po na grabe pag Lagi ni tuodyo ko sa iyang ingon nga igay daw sa duldul. Pero wala man gisalir. Ang tanong ko sa imo kung ikaw buang asa man tumat to. Isag asa kay buang pod. Kain pod. Ang lahin po itong buang nga to kay di mo salir ang Pahit na ra ba niya ugma? tara itong anak sunahan. Tara. Tara na yo. Tara itong vaccine. Huy. Nganong nawala man ganito? Ayun ako, coach. Kay mo anda man ang away na ako, coach. Ugma na ta, part. Dili na ni siya pwede ingani. Baway sa. Dalo na. Aka. Dalo na to siya mental. Ugma kay hapon na gabi na. Tanawa, Kulisod kay coach. tara. Tomorrow. Ano siguro ni mental? Mo na gid part. Kailangan secure gid. Check. Nang doktor na check. Dai, na secure. Huy. Ang doktor na. Mental jud ay ni kay Ang doktor na check. ay nanagtagda. Nood na lang ta. Malangay ta na. Gunggong. Unsa may dinyo? Abi pasigiti ba? Patinuga. Balikura. Baliw ka yata eh! Dok, paminaw ba? Ano ito yun? Kami pasigiti ba? Among iparker diri. Mo na yung bangsir na pasuman. Ano sa ngitan diri mga duwa ka semana do? Isulad! 3 days later. Check! Wala na mong boxer, check! Check! Hoy! Nandun sa mong boxer ba? Dili part. Okay na kitang boxer! Coach, okay na, coach. Lah! Anda na ang away. Ay, Andam anda na, coach. Manangin biso sa doktor, kuhaon ka na mo karon. Oh, kana. Sige, coach. Sige, Oh, okay na ka. ay, kondisyon na, coach. Ay, Ginabit, pakita kong mga crossbin. Aper ka! Sige na. okay na, coach. Ato na to ang atong doktor. Ayun naman ka. Dok, kuha na ng boxer dok. Okay naman. Sige, ato sa tanong examine na bago mo mulakaw. Sige dok. Kaya kinahanglan makagawas na ni Ron. Sige dok, uyin ko ana.
Ya, ugsugod na ta. Sige, Dok. Andam ako, Dok. Sige, unsa ni? Kani, Dok. Dalunggan. Kani, unsa ni? Kani. Mata ni, Dok. Mata. Sunod, unsa ni? Ilong na, Dok. Ilong. Kani. Kani, Dok. Bakba na, bakba. Ya, kani tanan, unsa man ni? Kani tanan. Kani, Dok. Kani, Dok. Kuha na, Dok. Lubot! Patay. Lubot mi gitubag. Aling gid siya ba? Di gagawa sa tumaksir. Sama man eh. Wa una na ulian yung boxer. Ibalik na solo, ibalik. 5 minutes later.